O nahimuot ko Yes. aning reaksyon ng Irin sa atong Facebook post. Kini bitang gihagit sa Malacañang ang atong VP Sara. Oo. Nga muuli na lang unya tibangon po lang iyang kaugalingong kaso. Oh, confidential fund. Oo. Oh. Unya dili daw kalimtan ang iyang responsibilidad ingon nga usa ka vice presidente. Ay niingon din ginaipit gyud na ninyo mga Duterte ba? Kung papaulion na si VP Sara, paubanon po ng amahan. Ay package na. Buy one, take one. Kung ako ana dili lang amahan, hasta si Harry Roque. Oo, tahan sila. Ilang team. Ingon si Chamalengan Nolieva. Ingon pod si Sian Dave Geisler dong Irin. Otro pod ni si Castro. Murag walay nila medyo foul, no? Sayang lang daw ang pagka-bright na ulipon daw sa salapi. Oo. Di ba naaman to'y panawagan gawas kang VP Sara na agpoy panawagan ang Malacañang pinaagi ni Attorney Claire Castro Day Michel nga nag-ingon nga uli diri pod former spokesperson Harry Roque. Yes. Kay ato bangon ni mo ning baga kaso nga imong ato bangonon. Oo. Kaya pag ato bagay kaso, ato po kang kaso. Apo tinuod ba pod kahadto day nga niingon ang kampo ni Harry Roque, muli ko. Pero dadon ako sa PRRD. Di lagi po sila nga usa lang makauli. Kaya ang babasahe. Kinsay mamasahe. Kagasto magani si PBBM o kanabitong arkilag private jet. Mauma, no? Diba? Kana pa ba nga bukuan sila? Sakay na lang sila unya bagka ka sa mag-commercial flight paduli nga restong national Pilipinas. Diba? Pero ang mga tao din sa ko, nangita jud ko ba? Kadaghan ani 900 ka pin, hapit ko din sa kalibo ang comments din Nangita jud ko din og mo pro nga mo pabor ka Madam Castro. Murag naay ni pabor ba? Kasagaran taga Davao gyud siguro gyud ni dong Irin kay wa man gyud ko nakita ang ni pabor dire. Mao nga kasagaran Bisaya unya. Why tagaw gihap nga ni padayag sa ihab pagpabor ngadto sa panawagan nga ipatubang ni VP Sara ang iyang kasong confidential fund o kini bitong iyang pagka vice presidente dapat mag-opisina siya na diri dili dito sa ICC. Wala daw kay pwede man na mag-work from home. Unya kasagaran gyud reaction mao gid na. Kung papaulion daw si VP Sara, dapat uban daw si FPRRD. Na ilahang common denominator sa atong i-summarize ang dulan o sa kalibo ka mga reaksyon sa atong Facebook post. Sa pudi si Attorney Castro. Ingon wa kayo nila na girespeto ng pagkakuan ang vice presidente ni Inday Sara Duterte. Okay. Pagkanin ilagan ni gikuhaan nagpundo ng atong opisina sa Vice Presidente. Hasta gani kani adto nga siya pa ang sekretaryo sa Department of Education, mao gani gihapon. Ilagan ni bagya kasama giipit-ipit nya. Karon papaulion na nila bagya kasama diri sa nasod Pilipinas kay patrabahoon. Abi nako ba nila respeto ha? Agoy. Iyang pagka Vice Presidente. Unya karon bagya kasama ilang papaulion kay ilang patrabahoon.